Ilang water park oh. What? So guys, so bani na po ko karon magpunta mi sa Solaya, Cebu. Nato na bay bag-o ug naa maayo ug wala nindot gyapon kay makarelax ta. Ali mag-enjoy ta diri ato sa agian ng mga ubang mga buildings diri sa Cebu, No Star, sa Seaside, sa Silex. Let's go. Stop over diri sa SM Seaside, Cebu. Klaro kayo ang No Star, guys. Oh, ang dulaanan nga bag-o diri sa Seaside. Open ni siya sa hapon. Now kayo siya. Upon entering sa Solaya entrance, o agitag duwa ka rotonda, dari right lang ta, then sa tanga tagamay. So ako lang i-mute no kay nagdagan ni chika dari sa sulod sa sakyanan. So ako lang ipakita ninyo unsa ang agianan padulong sa Solaya. So from here nasa second rotonda nila, tuyok lang gihapon. Pwede na ka mag-drop sa mga kauban. Kay naa na diha ang ilang main nga entrance niya mo receive sa inyo ha. Dire padulong ubos atong tanaw ng parking lot unya maagian sad nato ang mga nga poles nila. So let's go. Hi everybody, we are here in Solaya, Mactan, Cordova sa Cebu. So naanid diri sila ang kilid nga parking lot. Ako ra ning kadali og video. So later ato ning kuhaon tanan dako kani nga area. Check in sa mi, bago playground. Let's go. Tara, taas kayo, layo pa kayo. Bang. From parking lot dito nga side, nailagan na kayong bago mga playground sa bata, which is so nice. Ilang water park oh. Ako ra pog area. See? Sa main ka or kilid? Nanamta pa doon sa main. Very nice. Nadiri ang para sa mga bata. Dari. Pero marag mo on man siya ikabuntag siguro sayo. Which is nice. Ang sa dagat unya atong tanawon. Ika po'y kalayo kay mong giparkingan kay puno. Bago ni nga pool no. Ingani ba ito abot o diha sa una? Kani diri kiwa kay mo gamit sa Katrina pool. Ingaw manggod pati og lugar. Di ka na, nalahit ka. Dili mainitan Di playground na lang ta ni Nila. dito mainitan.
Mao ni atong view sa atong room. So wawawi. Rooftop o rooftop. With a matching. Mao ni ato ang drip karon. Ato ang gi-showcase ato ang very manly abs. Ang walang madala paghiyak guys. Shades bisag hapon na. Bisag cloudy. Okay, ako ang mata kay itom na kayo. Lang. Mura kong imo ba? Naka-eyeliner. Off to ligo. Sa kahapon on diri sa Solaya Mactan. Tawa. What? So nice view guys. Ako ang bata, grabe kayo ka happy, wa pa naligo pero wa na ga-slide na sa ilahang infinity bench. The sun is already setting na no, kaya alas 5 naman. Landong na kayo, gusto na kayo maligo. Wow. Bisag naara sa kilid-kilid, oh grabe kay ilang garden, very instagrammable. Ang ilang water park. Very chada. Chada kaayo. Hindot kaayo. Ato doon. And now we're here sa ilang water park. Very kids friendly, very dako. Ako ang anak kating lipaya. Wala na. Nice. Andito ilahang inflatables. Napil na siya sa coupon, no? Ma-avail na ninyo if mag-check-in mo diri. Nice. So to continue ato ang walking tour diri sa Solaya Mactan, no? Tora. Halako kay ilang bucket, guys. Onya naa sila big duck. Very happy ang bata. Bisag wa pa may naligo, lingaw na kayo man gani mo sightseeing, oh. Akong manghod, oh, kaligoon naman iba. Excited to explore, baby Gale. Wow. Wow. Baby, you want to ligo na? Off to the dagat area. May kasamang exercise. Ay, cut din na. Diyan yun. Ay, walay dagat. Uy, kanang unasan. Very open, grassy ang field diri. Di sa ta ka-enjoy sa ato ang dagat karon. Ikaugma na lang sa buntag. Naa dito ang hashtag Solaya. See? Ano pa man gado? So, dagat here we are. Nice kayo. White sand. Baby, you want to ligo na? Let's go. Gikalutan nila? Naikimba? Lalong ka. Mga ganang gili mo. Ma-atras dito ka ng dagat. Ay, may biling ganit sa low tide. Ay, dito. Scary. Okay ra, huwag na ay katong gagol. Pero itong Mura manig sa kuan, ah. Halloween. Aurora. Pero marag nga naman gano'n ang saan ko. Basta kuan. Agad siya sa ansay kuan ko sa dagat. Pirahon magod niya. Shells ko.
Tara. But there's not a cloud in your blue eyes. If we need a drink, I'll be the bartender. I got a fifth of Patron and a blender. Baby, slipping on a slanter is overrated. We don't need a beach to get a half naked. Life's too short, let's not waste it. 'Cause paradise is wherever we make it. Paradise is wherever we make it. See the sun, Ha? paradise is wherever we make it. Hayat si Ariami. Hayat? So we are here dapit in front of Earth nga cafe nila, silang buffet. Pero kani mo dili ni buffet. While waiting sa mong order, pwede ka maligo dito. Diha pag dito nindot kayo mabiyaan ng bata pero dili pag biyaan nato punta na kuyugan, dulaan. So, akong anak dito gyud na siya mundang pero gigutom na siya gawait pa mi sa food. Nadugay gamay. Kay daghang kay tao guys. Di po kayang place karon. So, while waiting, chill lang sa midday, drink lang sa see you when na ang food, yung mga una. Naabot na gid ang food guys, akong anak, grabe kayo, gigutom na, naguna na lang siya sa itlog. Wow! Naitangigi, sisig. Na. Okay, hapit na alas 9, mag-close na ang pool. Tawa akong anak. Magkikulit na kalika po itaw. Baby, you want to go home? Look at the pool. 2 pools na lang. One dari yung big pool dari last 10 minutes na lang. Lagi po yung tilok sa ilang oras kay nice man mag-relax. Friday night relax sa mga family o ilang mga anak. While basa ni slide, umog-umog, wala ka hindi lang magtulo, pwede rin maka-diretso sa elevator. At least dalamig towel. Pero iuli ni na mo later on after na mo maka-ilis, maka-wash up. So, wala hassle sa pag naugsa ka. Lab card please. Oh, di naman rin need cake. 1 minute ni drink. Mo ni among balcony guys. City lights og city bagyod. Walang. So hi guys. I cover the window kay para dili makasulod ang insects. So hi guys. While nagpaulat ko na makuman sila og kanang kaligo na ako diri sa balcony, nag-chilling sa akong kuy kong anak, nagkaon og snacks. Sa mo to siya, di makita. Ora. Tago siya sa curtain. See you guys later. Diri guys, makita ninyo unsa ang ilahang breakfast buffet. Ako lang ipakita ang pagkaon nila. Yes, buffet. Tanawa lang ninyo and enjoy the view. And by the way, lami kaayo ang food. Attention please for one more time. I'll be a fool.
That's all guys. We're going home. Gikan sa Solaya. And hapit gamay sa seaside para mag-relax. Nihapit mi sa Poshnel niya.